Mabungahong kagabhion mga igsoon, live na sa kay bakanti man ta no, bisag alas 9 na. Kapin no, importante mga igsoon nga before ta mga tulog mamalandong sa pulong sa Ginoo. And tonight akong i-share igsoon nga ako ang ikapito nga pinakapaborito nga bersikulo sa Bible, no? So kuan gyud po ni siya just kuan sa ni siya word of encouragement sa ni kaya ako man ni siyang expound, and then akong i-share kung nganong mauni ang usa sa favorite verse nako sa kadaghang verse sa Bible, no? So mao sa ni igsoon, pero lahi lang kaya ako man gitug nga mauni ang ako ang number 7 favorite verse in the Bible, no? Di pareha tong previous live na to nga nagitay topic natay natay team, no? So kani igsoon ako lang gi-share ninyo kay kani nga mga verses igsoon kay actually namgoy nang utanan ako nga unsa po yung mga kuani mo brad, no? Brad ra pud nako ba unsay mga paborito mong bersikulo brad, i-share ra gud nako kay ako ang tun-an, ako ang basahon po, no? So mauni nga ako ang mga top favorite verse igsoon, Bible verses, no? So akong i-share ninyo kay mauning mga bersikuluha nga akong gikuptan, mauni nakaingon nga minglahutay ko ming sustain ang akong relationship ni Lord, ang ministry nga gipiyal ni Lord, nagmabungahon siya, no? Og taliwala sa mga unos nagpabilin kong nibaro, mauni ang mga pipila ka mga verses nga ning kupot ko akong gituuhan, no? So again mauni akong number 7. Just this afternoon, number 6 akong gi-share ninyo, karon number 7 igsoon. Usa sa bersikulo nga ning impact og maayo nako. Kay of course nahitabo sad ni nako. Dili man ko mo share ninyo igsoon og wala nahitabo nako. But before that, ako sa i-share sa ako ang personal account, and of course ako sa mong gi-encourage igsoon nga inyuhang i-share niya atong live this evening para nindot ba relax ang atong pagpamahulay, pangatulog, no? Knowing nga nakapamalandong tas pulong sa Ginoo, no? Mao ni nindot igsoon, no? Malinawon ta ba? Kunya maghatag sa ninato giya, maghatag nato og paglaom, no? So wait sa kay day chari. Go on. Again, ang ako ang himuon karon igsoon, ako lang i-share ang ako ang usa sa pinaka-paborito nga bersikulo, mao ni ang number 7. Okay? But before that, I just want to encourage everyone again and again, as always, to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone, no? Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. O kumusta yung adlaw diha, no? Kumusta ang iyong gabi diha, no? Ako nag-ampo kanunay nga namos maayong kahimtang puno sa pabor, maayong panglawas, no? Puno sa panalangin, sa kaitas-an og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Ako ring shout out ang tanang subscribers ani nga page ha. Again, subscribers ani nga page nga Mabungahong Kristohanon. Shout out ninyong tanan. Salamat sa effort, and ako nang gi-appreciate, and of course kabawon mo prayer jud akong ikabalo sa nang tanan. And sa tanang mga followers nga mga new followers, welcome kaayo mo ani nga page. Wala tay giisa diri nga relihiyon, wala tay gipataas diri nga simbahan. Ganina na ako'y gihimo nga reels kabantay mo niya murag na ay galalis dito kay na daw lagi ko no gamma si Jesus nga simbahan nga na, ako manggod igsoon. Ako igsoon di pang hambog, pero na ako'y mga disciple diri nga di jud basta-basta kinabuhi, mga grabing kriminal gud ba. Na uban diri nga grabe na jud gibugti nga kinabuhi, gipangbugto ba, pero nangabag-o sila. Wala ko gipasigarbo ang relihiyon, ang pundok nga akong gidala kung dili ang Ginoo nga may nagbag-o nila. That is why ang uban dili ko masabtan kay mao lagi si Jesus daw na ako ni gitukod simbahan unya ang relihiyon daw ana. So no, so ilahapon na I respect them, basta ako igsoon wa ko ilaing gipataas ug way lain for me ang maghatag na tug kaluwasan ug tinud-anay kabag-uhan si Kristo lamang, period. Amen. Shout out BCP is so ni sir BCP is 2 Langihan PNP. Okay, from Sir Brother John Mikay sa Butuan. Oh, speaking of Butuan, brother sir, kuan diha jud migikan. So kanang naa kay makitaan diha sir mga
Dumanon nga apelyido Madunggan. Amuan ang kaliwat diha mi from Butuan, jud mi from Mindanao, gini mga igsoon. Unya sa wala day makabalo igsoon kay ang among kaliwat kay ingon akong papa tausog daw mi. No, nga na niya. Ako ang asawa Ilungga pod. Ako nagapari sabi murag mga isog-isog ba, no? Salamat sa Ginoo. Praise God. God bless Sir June, Mikay, no? And shout out sa BCPS2 Langihan PNP sa Butuan City. Okay. Shout out sa tanang mga OFW diha, no? Kay bawo na mo namo sa kong prayer. Tanang mga naka-permanent resident diha, mga seaman, mga seafarer. Shout out. Ug tanang mga piniriso no bahay ni Kuya, shout out namos kong kasing-kasing mga Brad kanunay. Tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno, tanang mga pulis nga nag-duty karon, mga kailan ako, shout out ninyong tanan diha, no? Excuse me. And of course diri sa Moa sa Clarin Police Station, shout out sa among hepe diri nga si police, among bagong hepe nga si Police Lieutenant Chief Amba. Shout out sir. Ang gabi And tanan-tanan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out, maayong pagpaminaw. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Diri sa Tagbilaran, diri sa among sa Barak, shout out. Tanan-tanan, AFP, Armed Forces of the Philippines, and of course, igsoon anyway, murag hingkalit og kuan sa kung una ba ang i-pray day nato, no? Ato ning hiusag ampo igsoon ang murag ning irap ang kuan man siguro to Mount Canlaon, no? May kusog ron sa kuan. I know God is in complete control. So dili lang ngay mabalak ka, no? Kupot lang, kupot mga igsoon diha, no? Aduol diha, no? Kaanha na ba yung ko ang dapita, gidako ba, bugnaw kay na, may kanlaon igsoon. Shout out to Brother Ryan Galaneda, may gabi sa diha, Brad, watching from Germany. Uli na ba kagayan, Brad? Pasensya na nga di na ko mabasa ning ubang kuan niya, no? Kay daghan kayo magod. Og si kuan sa, shout out si Sister Juan Bitonio Galaneda, iyang igsoon. May gabi, Pastor James, timing na jud tungod sa kabisi trabaho, Pastor. Okay. Shout out, Pastor, taga Siargao, Halihan, kuno siya. Shepherd Beloso Arnes. Okay. Shout out na ako mga brothers and sisters of Alpha Kaparo, long live, kanunay diha siya, Skeptron in Arms, no? Pataas na tong Ginoo kanunay, no? Di na to kalimtan ang ato ang hierarchy, ang first God. Let us put God first in everything we do. Pa-shout out na ako, akong bana, Pastor. Dara. Wait sa kay tanaw daw yung bana. CDO, daghan tagkuan CDO ba? Okay? Shout out daw sa bana ni Sister Jenny Bersunda Maribong nga si asa man ni bana ni? Okay ra. Jerry Diosana Maribong Senior. Salamat Pastor watching from CDO. Shout out sa mga taga CDO, no? Og sa katong mga nibisita nako last time sa among short vacation diha sa Biliarin Street sa Carmen. Thank you so much, no? Again, akong gi-shout out si Brother Jerry Diosana Maribong Senior, ang ambungan nga kapika sa kinabuhi ni Sister Jenny Bersunda Maribong. Okay, thank you. God bless. Nana ko si Dio Pastor. Salamat sa nanay ka diha. Okay, God bless you, brother. God bless you. Salamat sa Ginoo, no? PA Nimpat Raya Mabungahong kagabion. Usab, sister, watching from Cebu City, one of our subscribers. Ilihok mo niya itong kuan. Okay. Good evening, Pastor. Good evening, Sad. Kisa man eh. Okay, Ermarie Magsayo. Okay, thank you. Okay. James Digamo si kuan man eh. Di ba James Digamo? Sangay na ko niya. James Digamo. Taga nakasakuan, Brad, sa Cebu. God bless, brother. So, again, ang akong imoon karon mga igsoon, I just want to share my number 7 favorite verse in the Bible. Unya, ako sa nang ipahibalo ninyo, expound ako maayo kung anong mao ni ang ikapito na akong paboritong bersikulo, no? Kaning mga verses igsoon from number 1 to just this afternoon, number 6 to. Kani sila nga mga verses may usa nga nakapalig-o na kung anong ni-sustain ko karon, nganong nagpadayon ko nga nanglagad sa Ginoo, nganong wa ko mo atras sa mga hagits kinabuhi. Diri ko ning kupot sa saad sa Ginoo. Amen. Okay? So anyway, so wala pa rin naka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe, Freira Igsoon. Ang link nasa caption ani nga live na diha atong YouTube channel Mabungahong Kristohanon. Kay kaning akong
aning live na to karon ako ni siyang i-download and i-upload na ko ni dito kay sa YouTube man gud mas dali ra makitaan, no? Kay kung ngari sa page na ko dali ra naman sad pero mas dali jud sa YouTube kay din sa page na ko igsoon ako mga i-post sometimes mga Bible verses, mga godly words, no? Mga encouraging words. So dili jud perminti video makita bitaw. So, dito sa YouTube igsoon da pas video, no? Dali ra i-save sa i-download, no? So again sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel, you can subscribe free ra igsoon. Ang link nasa caption ani nga live. Amen. So again, mabunga akong kagabion natong tanan. Og let's start, no? Man okay naman to atong mga greetings diha. Mabunga akong kagabion sa tanan ug kanimo Pastor James. Salamat Sister Gemma Traso, mabunga akong kagabion sad. So, good evening Pastor, watching from Laak, Davao de Oro. Hapit na ba mi nag Davao ba? Oh Pastor, manghod ko ni Pastor. Okay. So, now, okay. Amping the bread. God bless. Okay. Anyway, speaking of Davao, hapit na may manhag Davao mga igsoon, ang among flight this coming December 19. And then we're going to ang among destination, ang among adjong exact location or destination is going to General Santos City. Daghan ng utana kung asa ko sa Jinsan, na akon yung makita igsoon sa Buayan town site or sa Alabel, somewhere in Alabel. Kanahan mo nga makikita nako anhaon ta mo. Kanahan mo makig-Bible study, naa gyapon ko. Basta naa lang masulod sa 19 to 31. Kana siya nga mga adlaw, mga pizza, naa mi diha sa General Santos City. May gabi Pastor, pa-shout out ko sa tanang mga born again Christian Church in Tagum City from Japan. So, mga kaigsoona no sa Tagum City, Davao man ni sa igsoon, no? Shout out daw sa tanang mga kasimbahanan diya nga mga born again Christian Church ko no sa Tagum City. Greetings from Japan og ang nag-greet si sa mani Alem Takizawa. Okay, hapon sad ang apelyido. Watching from, again, Davao City, Remart Minoza. So, let's pray. So, let's pray. Before we start, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para i-bless ta sa atong pagabuhaton karon igso, no? Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord. Another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this evening. Salamat kay Ginoo. Mamalandong mi sa imong pulong, Ginoo. Andama among kasing-kasing. I-bless ta ng viewers, Lord. And we invite your presence. We invite your Holy Spirit, Lord God, to move, to manifest sa tanang mga viewers, Lord. And I pray, Lord, tagay mi kasing-kasing madinawaton kanunay. Willing nga magpakorek, kunya, labaw sa tanan, willing sad musunod, Ginoo. Tagai mi kaalam nga langit nun, aron among matugkad, masabtan ang imong mensahe. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo. Wala mi nag-isa o pundok, grupo, relihiyon, simbahan, any denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord God, ikaw among gipataas, giisa nining takna, gihimaya, i-bless tanang nagtanaw karon bisan asang dapita, Ginoo, nga maabot ni nga live kani nga video, Ginoo, panalangini silang tanan. Bisan pa man ang mag-replay, Lord God, i-bless, Lord God. So, Father God, thank you for the victory. Salamat daan sa kadaugan. This is your moment. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Salamat sa kadaugan, kalinaw, Ginoo. Maka-focus mi, maka-concentrate mi, nga mamalandong sa imong pulong. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Shout out din ako si Brad, Sir, good friend of mine, police officer from Davao City. Police officer, Brad Sir Rudy Abergonzado. Kabaw na ka, sir. Kabaw na ka. Ngano. Okay. Good evening, Pastor. Watching from Mangga, Tagbilaran. Mauprin man siguro may ani. Brother Noel Pilarta. Okay. Shout out sa tanang mga international one-way outreach. Kauban na mo ni Kuan, brother, ni Pastora Glaze. Diba? Sa Mabini, Bulawan. Mura man to, one-way outreach man to. Okay. Let's start. So, dili na lang ko mag-open sa Bible kay akong himuon karon. Akong i-share ninyo ang akong number 7 favorite verse in the Bible and why. Why I pick this, why I choose this as my number 7 favorite verse in the Bible nga kadaghang mga bersikulo from Genesis to Revelation. Ako na siya gipili igsoon kay aside nga nahitabo na ko ni mao ni akong gikuptan sa ministry nga gipiyal ni Lord karon
nganong nagmabungahon, nganong yes fruitful siya, o nganong ning sustain, unya nganong nagpabilin kung mainiton igsoon taliwala sa daghang pagsulay. Tungod niya nga verse. Shout out watching from Dubai. Love, kon labo. Lebski, where are you? Sudli labo. Ikaw na po? Kung asawang pinakagwapas, tibok na akong kinabuhi ito dito. Okay, so let's start again. Ang atong himuon karon igsoon akong i-share ninyo akong ikapito nga pinakapaboritong verse sa Bible. And then ako mong gi-encourage nga inyong i-mention yung friends and loved ones here in the comment section or inyong i-share kay nga naman ang unod nini nga bersikulo igsoon mao ni motubag nganong daghang mga Kristohanon nga ning ending nga na disappoint or aning ending nga na dismaya igsoon kay siguro sangit sila ni nga verse igsoon. Now so mao ni akong number 7 favorite verse in the Bible ug unsa ni mao ni siya Proverbs 3:5-6. Kaya bawa na mo, no? I know some of us who are listening this time, familiar mo ani o paborito ninyo. Again, Proverbs chapter 3, verses 5-6. Naging niya ikson, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own in your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. According to King Solomon, mao ni akong ikapito nga pinakapaboritong bersikulo sa Bible, no? Proverbs 3:5-6 naging niya, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own or on your own understanding. In all your ways acknowledge God, acknowledge Him, and He shall or He will direct your paths. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Mao ni ang usa sa verse igsoon nga akong gikuptan pag-ayo hangtod karon ug mao ni hinungdan nga naa ako karon diri. Mao ni hinungdan nga milungtad milahutay ko pinagi sa grasya sa Ginoo pinagi ani nga verse igsoon. Nagingon diha igsoon, trust in the Lord with all your heart. Musalig daw ta sa Ginoo sa atong tibuok natong kasing-kasing. Kabalo mo kinsay nag-ingon ani si Solomon. Si Solomon dili na ta dapat musalig sa Ginoo. Kay according sa mga Bible scholars, si Solomon he is the wisest king in the Bible. Malamon kay siya, pero ningingon siya nga, salig sa Ginoo sa tibuok ni mong kasing-kasing, sa bugos mong kasing-kasing. Si Solomon also, even Solomon igsoon, ang writer ani igsoon, wa siya magsalig sa iyang kaugalingong kaalam. Why? Because Solomon knows nga ang wisdom niya comes from the Lord. And God, our God is the God of wisdom. No? Ang tanan nga kaalam nga naa nato igsoon, bisag abogado pa mo naminaw diya, bisan with highest honor pa mo na minaw dia. Ming graduate pa mo nga summa cum laude, magna cum laude, with highest honor cum laude, no? Bag-o pa mong ning pasar og board exam unya taas kay mo rating igsoon. Abi no may igsoon gamay ra na nga singana na gamay ra na sa kaalam tapsing or murag og sa kuan pa man na igsoon tagipti pa na ba sa kaalam bitaw. Gamay ra kay na nga kaalam sa Ginoo. Kanang naa nato karon ang Ginoo may source atong wisdom igsoon. That is why according to King Solomon in the book of Proverbs 3:5-6, we should trust in the Lord with all our heart. Dili ta magsalig sa atong kaugalingon, no? Dili ta magsalig sa atong kaalam, sa atong kahibalo, no? Abi may igsoon, even me, mauni ako ang gikuptan. Kinsa ra gud ko, di ba? Ako igsoon, prangkahanta mo. Kung nagsalig pa ko sa akong kaugalingong kaalam, kung nagsalig pa ko sa akong tawhanong kaalam, kung nagsalig pa ko sa akong kalibutanong kaalam, do you think effective ko karon? Do you think igsoon effective ko nga mo share sa pulong sa Ginoo? Labi na itong mga kriminal, mga banggiitang adik-adik, mga drug lord, mga hitman, igsoon, mga rapist, unsa man na mga salot sa katilingban. Do you think igsoon mo tuhop ang akong gisulti nila igsoon kung nagsalig ko sa akong kaugalingong kaalam, akong akong sinultian? No! But I always rely on His wisdom. I always trust in the Lord every time nga naa ako'y walihon. Every time nga naay mission. Every time nga madto kog lain-laing dapit mawali, wa ako'y laing gisaligan ang Ginoo igsoon. That is why ako igsoon unique ko. Glory to God lang, no? Ang uban igsoon naay mga dagkong event, speaker sila. Sagaran na usa ka semana nag-andam na. Layo pa lang nag-andam pero ako igsoon wa ako nag-andam. Actually igsoon this coming Sunday, no? Speaker ko sa Thanksgiving sa Rose of Sharon Church sa Luway.
sa nila ni Bishop Billy Quijas, no? Wa pa ko nag-andam igsoon kay nakasanayan ako igsoon nga nagsalig jud ko sa Ginoo, no? Nga kanong para nako ba murag dako ko pagsalig jud sa Ginoo sa iyang kaalam, sa iyang kahibalo igsoon nga inigbasa nako mauna ni. Lord, ikaw na bahala. Holy Spirit, take over. Ana, bitaw, ana ko igsoon. Kaya nga naman, mauni akong gisaligan. Mauni akong puhunan. Kaya ako ning balik-balikon. Kung nagsalig pa ko sa kong kagalingong kaalam, ang uban ingon nga bright ko sa eskwelahan, siguro to, lahi ning Biblia igsoon. Kaya bisag kung sa kabright na to sa eskwelahan, igsoon, di ka basta-basta makasabot aning Bible. Amen? Kung wala ang Holy Spirit, kung wala ang kaalam nga langit nun. No? Again, akong balikon igsoon, kung nagsalig pa ko sa akong kaugalingong kaalam, tawhanon nga kaalam, kalibutanong kaalam, I don't think kung effective ko nga magwawali nowadays. Tanaw na ko, di siguro kadulot akong isulti. Pero ikson usa sa akong sekreto kani nga bersikulo, diri ko ning kupot, diri ko ning kuog kusog. Nga wadyo ko'y lain Ginoo. Nga dangpan, saligan, every mission, no? Sa mga event nga speaker ko, tawgon ko nila, si Lord, ikaw na'y bahala, walay ako. Himo ako nga mouthpiece nimo. Himo akong vessel nimo Ginoo nga mo deliver sa imong word, Lord God. Not by might nor by my power, but it's all about the power of the Holy Spirit. I trust you, Lord God. Ingana ko igsoon, no? That is why I choose this, I pick this. Kaning Proverbs 3:5-6 as my number 7 favorite verse in the Bible kay hangtod karon nagkupot ko ani. Hangtod karon ning sandig ko ani. Wala ko ilaing gisaligan igsoon. Wa ko nagsalig og tao. Yes, akong papa nahimo na ning director og Bible school. Akong papa igsoon maestro ning seminaryo, Bible school, pero wa ko nagsalig, wa ko nagpatudlo niya. Lahi sa dako asad ni. I always rely on the Lord. Lord, I trust in you. Wa ko magsalig sa akong mga experience. Ang uban moingon na bless nako, na bless, grabe ang anointed ko wa tanan na di na ako igsoon tanan sa Ginoo na. Siya akong gisaligan, na maayong resulta sa ministry, fruitful, mabungaw ng ministry, na mga kriminal na bag-o tungod na kay Ginoo akong gisaligan, no? That is why mauni akong gikuptan hangtod karon. That is why I pick this, I choose this as my number 7 favorite verse in the Bible. Unsa to? Trust in the Lord with all your heart, no? With all bug-os, mao ni giingon ni Solomon igsoon tibuok, dili 99%, dili 95%, but with all tibuok natong kasing-kasing dapat atong saligan ang Ginoo. To all of the viewers this time, bisag professional pa mo nga nagtan-aw karon, ayaw mo pagsalig sa inyong profession. Kay basin mo ending mo nga disappointed, no? Kung dili magsalig ta sa Ginoo igsoon, naa mo sa inyong posisyon karon, praise God, habog, praise God, pero tungod na sa Ginoo, naningkamot mo pero pwede mo mabagsak, pero nipasar mo, nilampos mo tungod na sa Ginoo. That is why siya dapat atong saligan, dili atong kaugalingong kaalam igsoon. Amen, no? Sige ni Solomon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. No, di ta magsalig sa tong kaugalingon nga panabot understanding. Kay sometimes ang atong panabot sa unahan dili na masibo sa panabot sa Ginoo. Remember, di ba? Isaiah, his ways, his thoughts is differ than ours, no? Ang iyang panguna-una lahi na to. In other words, ang iyang panabot lahi sa atong panabot, kalibutanon, tawhanon, tao raman ta. Amen. Mao na niingon gi-remind ta ning favorite verse na ko igsoon nga, no? And lean not, no? And lean not on your own understanding. Sa Bisaya igsoon, ug dili ta magsalig sa atong kaugalingon nga pagpanabot or kaalam, no? Di ta magsalig igsoon. Ako na ning gibalik-balik unsa man ka bright, ka eksperyensyado igsoon, maayo kay kag daghang kay kag mga effective strategy pwede na ibagsak sa Ginoo once makita ni Lord nga naa ka pirti ning salig ning kupot sa imong kaugalingong strategy, sa imong kaugalingong panabot, no? Pwede ka mabagsak na igsoon. Kay nga atong kaalam, matod pa sa pulong sa Ginoo nga, wisdom in this world is foolishness to God. Dili makatupong atong kaalam, bisan pag daghang mo believe nato ikumpara sa kaalam sa Ginoo. Our God is the God of wisdom. Ang kaalam nga naa nato igsoon, pinitik ra ni igsoon sa kaalam sa Ginoo. Layo oras tinuod ni. That is why we must put our full trust to Him. No, dili sa atong kaugalingong panabot igsoon. And the next line sa 6, in all your ways acknowledge Him, and He will direct your paths. Sa tanan natong mga dalan, mga plano, mga desisyon, atong i-acknowledge si Lord. It means atong invite si Lord. Why? Because He will give us
right direction, no? And He will direct our paths. Kaya usay, igsoon na mga panglantaw na to, mga plano nga, maayo lang na sa to ang tawhanon nga panglantaw. Pero sa pananaw sa Ginoo, sayop siya. Mao na igingon diri mga igsoon sa verse 6 nga, in all your ways, acknowledge Him, no? In all, dili lang some ways, kundi in all, tanan. Dili kay pipila lang kadalan, uy, tanang dalan na to, tanang plano na to, tanang buhato na to, igsoon, we must acknowledge Him. Why? Kay He will direct our paths, igsoon. Aron tagaan ta og saktong direksyon, igsoon. Ang direction, igsoon, importante ni sa ato ang pagkinabuhi ni sa kalibutan. Importante kay once masayop ang atong direksyon, igsoon, posible nga ihatod ta sa kalaglagan or disappointment, igsoon. Amen. That is why niingon ang balang kasulatan kaning favorite verse nako sa Proverbs 3:6 nga, in all your ways acknowledge. In everything we do, i-acknowledge na to ang presence ni Lord. In everything we do, in our decision, igsoon, in our action, atong i-invite si Lord, si Jesus, igsoon, nga naman, siya may mugiya na to. Ang iyang Holy Spirit mo tudlo, i-convictar ta, oops, di na mao. Oops, gwapa na, pero di na mao na ako, mas the best, gi-prepare para nimo. Oy, gwapo, na trabaho, pero naadjog ko, mas the best nga, you can worship me together. Something anak bitaw. Kay si Lord igsoon, naglantaw na ang iyang goal, tag-ihatag ang the best future para nato. That is why, dili na siya mahitabo ang bright future kung magsaligtas tong kagalingon, kung di manghilabot si Lord sa atong kinabuhi. Dili nato makabot ang hayag nga ugma, ang kalampusan o kadaugan sa atong kinabuhi, kung kita-kita ray naning kamot, kung kita-kita ray nagplano-plano, kung kita-kita ray nagpanday sa atong ugma, kung kita-kita ray nanguan igsoon, ning kayod ba? Wa nato i-appeal ang Ginoo. Ingon na balang kasulatan, again, igsoon sa kaning favorite verse nako, no? Salig tas Ginoo. Amen. Sa liga na to ang Ginoo, sa tanan na tong buhaton, igsoon, ni ato siyang imbitahon, ato siyang i-acknowledge, igsoon, in everything we do, and He shall direct our paths, no? Tagaan ta niya, tudluan ta niya, igsoon, sa saktong dalan, nga angay nato laktan. Sa saktong desisyon, nga angay nato himuon. Mga babae, paminaw, sa saktong tao, nga tagaan mo sa yes or I love you too. Tudluan ta sa Ginoo nga naman, mingsalig man ta, ato mang gi-invite si Lord sa atong kinabuhi, sa atong desisyon, igsoon. Di ta magmahay. Nganong daghang mga Kristohanon nga ang ending depression. Daghang mga Kristohanon igsoon nga ning end up sila at the end of the day, na dismaya lang sila. Dako sila gasto, grabe ang effort nga gi-exert nila. Apan ang ending igsoon, dismaya. Ang ending, nasakitan lang siya. Ang ending, broken heart. Ang ending, nagkabulag ra sila. O dako kay gasto nga naman. Kay sila ray nagplano. Sila ray nagdesisyon igsoon. Mao na hinungdan nga madismaya ta. Pero kung magsalig ta sa Ginoo, no? If we allow Him to lead the way. Nag-iingon niya ba? No? Acknowledge na to. I-acknowledge na to siya yung presence, no? In all your ways, acknowledge Him and He will direct our paths, no? Kung ato siyang tugutan, igsoon, nga mugiya na to. Kung ato siyang tugutan, igsoon, nga manghilabot sa atong desisyon, manghilabot sa atong kinabuhi, din, ihatod ta niya sa saktong dalan, nga atong pagalaktan, padulong sa kalampusan, o kadaugan sa atong kinabuhi, padulong sa atong promised land, padulong sa hayag nga ugma ngayang gisaad sa Jeremiah 29:11. Amen? Mao na igsoon. Ako mismo, igsoon, ako ning ibalik-balik. Mao ni hinungdan nga ako ni siyang gipili or napilian nga maoy ikapito nga paborito na kong bersikulo kaning trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, in all your ways acknowledge Him and He will direct your paths. Proverbs 3:5-6. Ngano man nga ako man ni siyang nahimong usa sa pinaka-paborito tungod kay hangtod karon until now ning kapyot ko ani ning kupot ko kay nahitabo gini nako. Nganong naingani ko igsoon, no? Nganong ni abot aning 211,000 followers. Nganong igsoon nagmabungahon ang ministry. Nganong effective igsoon himaya sa tungod kay nagsalig ko niya. Kay kung ako way impacto ang may tabo. Wa ko gisaligan igsoon ako nagsalig og diploma. Although na ako daghan sa bungbong, napuno ng bungbong sa gawa sa sala, aning mga certificate of appreciation kanang mga magwali bitaw ko, ni-inviteon ko nila. Pero ang tinuod wala jud ko jamo, wa ko gisaligan, wa ko miagi anang mga grabe nga mga training ning undergo anang grabing mga seminar, wala.
Wala. Bugtong si Jesus lamang. Si Lord lang akong gisaligan. Mao ni akong gikuptan nga bersikulo nga, Lord, I trust in you. I put my trust in you in everything I do, in my decision, sa ministry, ikaw ra gyud Ginoo. Gibutang ko nimo diri ning salig ko nimo nga di ko nimo biyaan. Gibutang ko nimo ani nga ministry, ani nga situation, Lord God, tungod kay nakakay katuyuan ug di sad ko nimo wa ko nimo gibutang diri aron imo lang kong i-abandon, but tabangan sad ko nimo. Nagsalig ko nimo Ginoo. So mao na igsoon, nagsalig ko sa Ginoo. Tibok na akong kasing-kasing, wa ko'y gisaligan lain. Wa ko nagsalig sa akong papa. Wa ko'y gisaligan tao igsoon kung dili si Lord ra. Di na ako na-realize nga the more I put my trust in the Lord, ang resulta nindot kayo hanay kayo everything igsoon. Kana bitang order siya tanan igsoon. Ang ministry gitagbo ang panginahanglan, fruitful mabungahon. Nindot og impact igsoon. Ngano man na kay naa ako nagsalig ni Lord no. Labi na nang nay mga event nga nindot kayo ang resulta. Grabe daghan kong madungog mga feedback nga grabe pastor na bless kay ko, ikaw ang gigamit sa Ginoo nga ingani nga nakahunat na jud ko nga akong buhian ni mao ni. Grabe daghan kay ko og mga nadungog mga ingana igsoon, pero ang ako ang huna-huna nga niabot na siya nako. Wa may ako no, tungod ni sa Ginoo. Nitabo ni tungod sa Ginoo. Ang tanan gikan sa Ginoo. Walay ako ang tanan gikan sa Ginoo. Kay kung nagsalig kog ako ra wa joy impact ang ministry ang ipiyal or gipiyal sa Ginoo nako karon. Apan tungod igsoon kay akong bugtong gisaligan si Lord ra gyud, wala nay lain. In my every action, decision, Lord, muwali na po ko ugma. Lord, na po ko schedule dito. Lord, unsay akong buhaton. Lord, wala na ko'y kwarta. Tanan akong si Lord, nagdepende ko ni Lord kanunay. And then I realized eventually, sooner or later, na-realize na ko nga, once we put our trust ni Lord, once we trust God with all our heart, tibuok na tong kasing-kasing, as in, 100%, dili 99, dili 98, 100% igsoon. Makita man sana ni Lord nga, ang ato ba yung pagsalig niya, hingpit bagyot. Once makita ni Lord nga, tinud-anay gitang ning salig niya sa tibuok natong kasing-kasing, din siya na bahala mo plastar, muhanay sa atong pagkinabuhi igsoon, sa atong future, sa atong ministry, sa atong desisyon, sa atong plano, ihanay na sa Ginoo. Ang mga agianan daghan kay crossroad igsoon. Kani nga atong pagpangalagad sa Ginoo, pagsunod sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo, daghan kay nag-agianan. Daghan kay deception ang kaaway. There's so many crossroad igsoon daghan, but if we put our trust in the Lord and if we acknowledge Him in everything we do, tultulan ta sa Ginoo, sa bisan pagpila na kadalan ibutang ta lang og sa gatos kadalan na apan kung naatay pagsalig, we acknowledge Him, we invite Him in our decision din. Tultulan tog mao ni agiana na ayo pa palipat ana nga hay nindot kay nang danada no. Ari ka diri ang saktong dalan, ihatod ka nako sa hayag na ugma, ihatod ka nako sa imong kapikas sa kinabuhi, ihatod ti ka sa kalampusan, ihatod ti ka ani mao ni negosyo nga sakto ayo na di na mao ang offer nila. Mao ni ano ngano man kay ning salig ta sa Ginoo unya ato siyang gi-acknowledge in everything we do. Amen. Mao na igsoon. So, ako mismo igsoon, living testimony ko nga tinuod yun ni siya nga verse. Once we put our trust in the Lord, kanang tibuok natong kasing-kasing din, all is well. Plastar hanay ang tanan. Tanang problema na ay solusyon. Tanang mga panginahanglan tagbuon sa Ginoo. Basta tanan igsoon kanang kuan siya kanang nindot siya kayo hanay. Naay mga kasakit pero makatahwar ka. I-provide ni Lord ang strength tanan. Grabe igsoon. Og nay mga way nimo, si Lord na po'y bahala. Daghan ganay tabo na ko na. Nay magtamay, magbaybiay, magbugal-bugal, si Lord ay bahala. He will fight for us nganuman kay ning salig man ta niya. Wa man ta nagsalig sa tong kaugalingon. Amen. So mao ni igsoon ang akong number 7 favorite verse in the Bible og hangtod na karon until now ning kupot ko niini kay kung wala siya, wala ko'y mahimo. Ang akong tibok pagsalig wala sa akong utok o sa akong mga agi, sa mga resulta, sa mga bunga kay daghang kog agi, daghang mga kriminal nga banggiitan sa among lugar na bag-o ako gigamit wala ra na igsoon, wala ra nang tanan kay ang tanan Ginoo may nagmugna ana walay ako. That is why until now nagkupot ko na niini nga hangtod inig balik sa Ginoo or hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi dili ko muundang og gunit mosalig sa Ginoo.
Kay diha kaniya nay kasiguraduhan, diha kaniya nay right direction, diha kaniya igsoon nay panalangin, diha kaniya nay milagro, diha kaniya epektibo ta mabungahon ang atong Kristohanong kinabuhi kung magsalig ta sa Ginoo, dili sa atong kaugalingong kaalam, no, kaugalingon nga panabot, no, kung dili si Lord. And in other words, in everything we do, atong i-acknowledge siya, Lord, unsa man ni Ginoo, mao na ba ni? No? Lord, sakto ba ni akong desisyon? Nabitaw ka ng purutan, Lord ba, Lord, mag-agad ta kanunay niya. Malipay yun siya na igsoon. Kung sa tanan natong mga desisyon, mag-agad ta kanunay niya, magsalig ta kanunay niya, walay lugar luna ang disappointment. Kay nga naman, di ta madismaya sa resulta. Kay ang tao nga nisalig sa Ginoo, ang resulta na milagro, kadaugan, kalampusan. Amen. So again, mao ni akong number 7. Favorite verse in the Bible. Kung gidasig ninyo, o kamo sa gipahinumduman mo igsoon, o ako kailan ninyo. If there's anyone who are watching this time, professional ka, salamat sa Ginoo, kay gipialan ka sa Ginoo na. Pero mao ni akong ikadasig nimo, Brad. Bright man ta, natay nahuman, di ta basta-basta igsoon, natas taas nga posisyon, pero ayaw jud pagsalig sa imong kagalingon. Still, put your whole trust, ang imong tibuok pagsalig, tibuok kasing-kasing nimo adto salig sa Ginoo. Kay di jud na mapakyas ang imong pagsalig. Di ka madismaya kundili ihatod ka sa saktong dalan, tultulan ka, panultulan ta unya dalan nga padulong sa kalambuan, kauswagan, kalampusan, kadaugan sa atong kinabuhi. Ug again, mao ni akong gikuptan karon. Wa ko gisaligan kwarta, magsalig ka sa kwarta, wala nang kwarta mawa ra man ang kwarta. Kung magsalig ta sa kwarta, disappoint ta. Salig ka sa tao, tawra na, mapakyas na, i-traidor ka na, no? Way laing nindot sa ligan nga di ka i-traidor, di ka biyaan, di ka pasagdan. Way laing nindot sa ligan igsoon nga atimanon gyud ta, magtan-aw gyud sa atong sitwasyon, tagaan gyud tag solusyon si Lord ra. That is why I encourage you tonight, atong ibutang ihatag ang atong tibok pagsalig sa atong buhi nga Dios. No, bisan kamao na tanong ayo. Kaya nahibaluan na to igsoon ang atong nakatunan. Gikan na po na sa Ginoo. So mas nindot nang adto ta sa source mosalig. Amen. Adto ta salig sa Ginoo igsoon. Ngano man aron naay right direction, and aside from that, naay sigurado nga kadaugan, hanay plastar ang dagan sa atong kinabuhi. Na may mga problema, naay solusyon. Na may mga unos, kamao ta magsayaw-sayaw, taliwala sa unos. Nga naman, kabalo man ta nga kasama natin ang Diyos. And we know that God is in complete control. Nga naman, nga naaman ta na nga security. Nga naman, nga mauman na ang gibati sa tong kasing-kasing. Tungod kay kabaluman ta, nga ning salig ta niya sa tibuok natong kasing-kasing. Amen? So, mao ni akong ikapito, nga paborito, nga bersikulo, nga akong gi-share ninyo karong kagabi una. No? So, akong pag-ampo igsoon nga sa itong papangatulog karon, ubanan tas Ginoo, no? Ang iyang protection, iyang favor, uban kay nato, mumatatang malinawon, unya, malinawon jud ba? As in, walay mga urom-urom di aron sa, no? Safety ta, secured ta sa kamot sa Ginoo, and uban nga nasa lain-laing nasud, adlawan ron diya, no? I declare and I pray, nga ubanan mo sa Ginoo, tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord. Amen? So, to God be all the glory. Amping abante mga igsoon. See you next time sa number 8 na po nga favorite verse nako, no? Anyway, before na ko ni siya i-end igsoon, I just want to remind everyone nga ato ang YouTube channel, free ra ta nga mo subscribe. Ako sa ning i-download karon, i-upload nako didto ang link nasa caption ani nga live. Amen. So, good night everyone. Thank you so much for being with me. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, iyang kalinaw, iyang kalipay, magauban ka nato. Again, good night everyone. See you tomorrow. God bless.